mga Facebook karon di na kay may pwede og kanang magpatag. Marites, ano sila, Marites? Good afternoon, guys. Mahon na ninjog mangga, guys. Namay naggaya diri, naggaya. May naggaya oy. Ikaw. Ngay tiguyang naggaya na oy. Nangala. Nangaya. Nangala. Lamin lagi namin kainog-inog na. Open. Nabira pa more. Si Chris. Salamat. Na. Ang ka na mag-complain. Hilaw mo ka doon. Dali ra man kayo sorry kalamit sa nang. Kaya iluyin ulit oh. Tamis-tamis. Ikaw ko og manggayot? Dili. Pero na. Balay. Ano yung... O, diba? Sila nagkagom. Balik mo ako po. Sunod na kung buwan uli. Naumsa ka ba? Balik mo gabi. Dam. Diha sa Uy, na may bago ron nga gamit. Kanang pagbiwag hapon. White cement. Naginoo. Forever yang jud ko na. forever ng puti. Grabe yung puti. Engagement. Uy, bawal na mas. Ja. Uy, bawal kay yung tag-siksi karon nas kumin. Oh, bawal na oy. Ma? Kailangan ko na sexy adyo. Sa inyo okay ra kay wa may mo naka-turn on sa professional mo. Ah. Kanarang mo Camera. Aka na ay kuan. Katunay bawal na digital bitaw printer nga nga. naman. Wow ka six. Wow ka sexy. Bawal gani kana nga picture mga kuan kay magpa-violate. Dugay ka ma-monetize pa. Me. Nga naman na. Bawal bitaw ng mga bastos ng mga ano sabi na sa Facebook. Hindi na kadyo pwede na dito po. Labi na magkijuray. Bawal. Bawal mga dyan pa. Bitor na niya yung mo Bawal yan ni nasi. Di ko naman dito. Dili lagi ko no hilwason na. naman ka siya. Ana. Dili na anakin. Kuya may igalaw nga. Iko anak po dulo namin kay nauso magulo dili na puglo na. Star nga. Kuan ra. Dili na luglugay. Kasi study pa siya mo Pero klaro makain ng guglog. Basin dagan ng violation ng imo ya. Nga waya nang Udi ganing para di ka do halata. Kuan ra kadang simple ra nga kuan sa gigoy. Siyang tigoy nga. Delikado Ano na. lagi dam kay mag-rent dam kay utro to. Ayun, uy, kinalay kutsilyo. Aw bawal na. Usahay, masilan ang may kutsilyo. Hindi out pa ba. Hindi na ganda nagkaupo mangga. Bawal gito kay di aban na record sa gigoy. Aso ay mga bastos na. Ajan na. Madao. Di ano. Dali na be. Ikaw, may yaw-yaw niya.